Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga galan, ini ang atong tulumanon sa kahanginan COA, Kati Cases on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos gaalagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mga higala. Huwebes, Huwebes. Unsa tarong adlaw Miyerkules, no? Miyerkules dili Huwebes ha. Miyerkules. Pizza utso na kini sa bulan sa Hulyo tuig 2026. No, kumusta dili Huwebes ha? Nasi Pietra ko. Miyerkules. Ayan, no? Hala, good morning na kanatong tanan na ginaot ko na kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay sakit tiyan, walay arthritis, apan nagginhawa pa. Importante man ang ginhawa, no? Manay gitawag o ginhawa delfin, no? Nung uban wala na ginhawa. Saan man nato ana nga di naman jud sila ganahang mo ginhawa dili mapugos. Dili mapugos o di na gyud ganahan mo ginhawa. Abi no, una-una ato usa nga tandugo no kining nagpanghitabo nga kuan sa atong nasod mga higala no. Ang sa Miyerkules nagsugda na gyud mga higala ang kining sa ngalan aning impeachment trial ni kining Vice President Vice President kining Duterte. Ako na amang ko'y personal pud yun nga kuan, na amang ko'y personal pud nga baruganan, pero dili na ako naisulti dire. Ako ra pud din no kay naamang ko sa media. No, kinahanglan nga kaming mga media, labi na parehas nako nga na ako sa katikisem. Ako ra gina kay dili ta mo influensyahan nga mudaot ko ni mudaot ko ni na. Ako na ara jud gusto nga ako is ko sa balita, no? Pero ako sa akong bahin, yan po rin nato, no? Nga kanang impeachment trial ni kining Vice President Sara Duterte, mulutaw yun, kung sa tinuod, no? Nadili ang ato ang mga kanabitang mga senator judges, maka-come up good sila sa matud pa mga desisyon nga pinasubay jud sa kaubuton sa Dios. Muro na kay simbahan man lang kita no. Of course kung pangutanon ko ninyo doon na po kay mga baruganan, pero dili ra nako na i-share ninyo na akong baruganan kay pareho sa man na og gi-influensyahan ta mo. Decide for yourself. No, paminaw ra mo kung unsay mga pamahayag sa pikas o pikas o nya, you have to decide yourself, no, kung unsa po'y maayo, no, ingon ni ada, no, so muna, no, kaya kaming nasa simbahan kami naaragin gusto ato nga, of course personally naagid pod may amo ang mga baruganan, pero dili na mo na i-share ninyo, no, inyo decide gyud mo sa inyo ha, no, ang amo ara gyud sa simbahan is magampo ra ta, no, nga walay nga mulutaw gyud kun unsa ang makatarunganon na pinasubay gyud sa kining subay sa pamalaod sa Dios. Okay now, so arita magigala sa ato ang saint of the day. Of course, ang atong saint of the day karon walay lain kung dili si San Gregory Grassi and Companion. Kini sila si Saint Gregory Grassi, mga Christian missionaries kini siya. No, unya matud pa when the government of Britain and Germany, Russia and France forced substantial territorial concession from the kining in 1898, anti-foreign sentiments grow very strong sentiment among many Chinese people, no? When the government of Britain, Germany, Russia and France forced substantial territorial concession from the Chinese, no, in 1898. Murag gila pang naalinggatan ng mga insik nga murag kuan naman ni sila kayo, murag nilambo na ni sila pag-ayo, ano. Muna nga doon na anti-foreign sentiments, grow very strong sentiment among Chinese people. O nya kini si Gregory Grassi, no, ordained in 1856, he was sent to China. No, disgrasya na, no. Kini sila si San Gregorio Grassi, ordained bishop at North Shaanxi with 14 other European missionaries and 14 Chinese religious. He was martyred during the short but bloody Boxer uprising in 1900. Okay,
mga mga kuan ba sentiments, very strong sentiments among Chinese people. Kay murag gidaog-daog pa sila ba, murag ingon ni ana ba ang dating ngadto sa mga kuan, ngadto sa mga foreigners nga murag gidaog-daog sila sa Europe, dito sa Germany, sa Russia ug sa France. Muna nga pag nagpadala og mga misyonero dito sa China, no, daghan ni sila, no, mga European missionaries nya doon na po yung mga Chinese religious na martir in town kini sila, no, sila si San Gregory Gracie and companions. So pangayoon na to, no, ang pangampo ni San Gregory Gracie o mga kaubanan kaunta, no, masama kanila makabaton po kita sa kinaiyang mapaubsano ug andam pagpasakit tungod og alang sa atuang pagtuo ni Kristo. Abi na padayon ta mga gala arita sa atuang nga unsa man CBCP News. Abi no, Bishop Edwin de la Piña, no, ang prelate sa Marawi magkanayon, dialogue remains key to Marawi recovery. Ayan, no, sa ato pa buti pasabot ni Bishop de la Piña nga magsabot-sabot ra gud ta, no, aron jud makabakon ang Marawi kay hangtod karon mga gala ang Marawi guba ra gyud gihapon hangtod karon. Muna nga luoy kayo in town ang taga Marawi. Sikat biya kay ng Marawi sa una mga gala, bugnaw kay ng lugar, daghang kay nanimuyo, daghan kayo ang mga kining gitawag og mga negosyante nga nangalambo. Pero tungod ni antong gira ni atong mga mauti rebellion naguba in town kining Marawi. Kana no? Nya dito sa Vatican, Pope Leo XIV tangkadayon kini nga migrants lost at sea are victims of choices made and unmade. Ato pa kini bitaw mga kuan, mga gitawag nato mga migrants ba nga nangalumos in town sa dagat kay nangakuan ba nangalunod ingon ni ana mga migrants in town naning kamot pero in town pagpangitag bagong kabalhinan aron marang-arang po nilang kinabuhi. Kuanto sila mga biktima to sila sa mga sayop o mga sayop mga desisyon o mga desisyon usab nga dili kay maayo, no? No? So na, no? So again, mo gato mga higala nga itong mga balitang simbahano ni ining kabudtuhon ug ari na ta mga higala sa atong catechism. Of course, gipadayo nato kagahapon ang magisterium, kagahapon ug atong Lunes, no? The teaching authority of the church. No, nya ganito. Ang primero gyud nga nanudlo kinsa ganito si Kristo mismo. Ang Christianity, ang pinaka-original jud ana si Kristo mismo. Pero iyang gipasa ang pagpanudlo ngadto sa mga apostoles. O nya mga apostoles po ila pong gipasa ang pagpanudlo, no, kada bang nawala na sila ba ngadto sa mga apostolic fathers. O niya ang mga apostolic fathers po human nga hapit na po sila mawala kay tigulang na gipasa po nila ngadto sa mga church fathers, no, church fathers nya katong church fathers mao kadto ang mga kuan kining gitawag nato apologists, so katubang manalipod gyud ba, manalipod sa atuang pagtuo, no, kay daghan naman lagi kaayong mga false accusations, mga pagan philosophers. So muna nga kining sila Justin Martyr, sila si Athenagoras, no, sila si Tatian, o nya mga polemicists, no, mga theologians, combating heresies, no, internal and external, no, internal kay ng mga Kristiyanos maghihapon pero lahi po ang mga tirada, no, tirada po sa ilang kapwa Kartidya ang pinakailando gyud itong lugar nung panahon na mao si Tertullian of Carthage, no. Unya human doon ay mga catechetical schools gipang tukod, no, nga usada di ana ang nagtukod gyud og mga catechetical schools mao sila si Clement of Alexandria of Origin. Hangtod nga niabot ang Middle Ages, no, katubit ang mga 10th century pataas, Middle Ages naman na, no. Munang natukod na dayon ang mga ecumenical councils nga dili lamang mga tinagsatagsa nga mga theologians kung dili mga organized group of bishops, na mga monastic and mystical traditions take root to preserve and guide the faith. Wala nga nahitabo dayon kato mga First Lateran Council convened by Pope Calixtus
na Second Lateran Council convened by Pope Innocent II, yung Third Lateran Council convened by Pope Alexander III, and then the Fourth Lateran Council convened by Pope Innocent III. No, kining tanan nga mga council gi-organize kadto aron mahisgot-hisgutan ang mga nagkalain-laing issues, no? Nya naghisgot-hisgot man. Pag human na maka-come up na pud sila og mga desisyon, mao po ilang ipanudlo. Sa to pa, padayon ang matud pa teaching authority of the church ang pagpanudlo sa simbahan. And then after that, doon na nadayo yung mga bag-o nga mga kuan kining gitawag nato og mga konseho, no? Unya ni abot niya tong 1545 nga gi-organize na dayon ang Council of Trent, mo Tridentine Mass, no? Kana bitaw ang misa mga higala kuan magnaanay misa, no? Organized to address corruption, define Catholic doctrines, produce an emphatic response to the theological response to the challenge of Protestantism. The outcome solidified the Roman Catholicism and modern history. And then, unsa pa man, seminaries were established for the proper training of priests, standardized liturgy, and reaffirmed core belief that 7 sacraments and the authority of the Pope. Kining tanan na desisyonan mismo sa Council of Trent. And then, padayon gyud mga higala, doon na yung mga gitawag na to age of enlightenment, no, revolution, 17th and 19th century. Una nga Christianity as a whole, later French Revolution and subsequent European conflicts, no, gani nahitabo nga ang mga church property gipangkuha na sa gobyerno. Sa France, daghang itang mga yuta dito, gipangkuha. Sa Italy, gipangkuha. Pero gibinlan kita og Vatican, no? Dito na no muna nga gamay na lamang kayo ato ang state mga Katoliko, no? Pero naara gyud gihapon ang first ang Vatican City. Unya gitukod na gi-organize na dayon ni Pope Pius the 9th, no, ang First Vatican Council. Ang First Vatican Council gitukod kadto to respond the rise of rationalism, liberalism, and the rapidly changing modern world. Unsa man ang rationalism? Philosophical view asserting the truth, reason, and intellect rather than sensory experience are the primary source of knowledge. Sa ito pa, dili na kayo ba kanang makiglalis na kabahin sa pagtuo na liberalism nga pwede ragwan kanang pwede rag mawala ra Ginoo no. Liberal na kayo ba, dili na ingon nga kinahanglan gyud nga adunay Ginoo. Unya kining mao nga First Vatican Council, usa sa mga na-come up na ini nga usa sa mga pagtulunan nga nahisgutan kabahin ni ining First Vatican Council mao ang dogma of infallibility, no? Papal infallibility, no, doctrine that the Pope is preserved from error when solemnly defining matters of faith and morals. The council was cut short by the outbreak of the Franco-Russian War and the capture of Rome. Ayan, no? And then, padayon ang simbahan, niabot na ang 1962, 1965, niabot na gidayon ang Second Vatican Council, which was initiated and convened by Pope John the 23rd, and the requests and represents the church entry into the contemporary era, no? The why, rather than condemning heresies, the objective was pastoral aggiornamento, or bringing the church up to date to effectively minister in the modern world. Adna na tao na ning word nga aggiornamento, no? Aggiornamento. Yan outcome, Vatican II revolutionized Catholic worship, replaced the traditional Latin Mass with the vernacular liturgy, local language, increased the role of the laity, kini mga everyday Catholics in church life, and improved relations with other religions. Sa ito pa, sa Second Vatican Council, dili na ta makig-away sa mga laing relihiyon, no? Kani doon na dayo kining gitawag na to bringing the church up to date to effectively minister in the church. Kana bitaw dili we will not condemn heresies, kung dili ato na silang makig-dialogue na ta. No? Muna siya muna nga karon kanang may mga magdebate, dili mo ingon na magdebate ta, mag-dialogue lang.
subay man na sa Second Vatican Council nga di na ta magdebate, kuan lang benayloay sa mga kanang gitawag og pantulunan. No? Una, the church navigated geopolitical, confronted secularism and other oppression secularism. Sa ganito ng secularism, principle that advocates for the separation from civil affairs, government, and public education. Sa ito pa ka nang maglahi-lahi na ba? No, dili na ta mag-apil-apil sa gobyerno mo secularism. Unya, culminating in the loss of church properties and the oppression of the Jesuits. Luuya kay mga Jesuits, you know? And then today, the church continued to implement the pastoral reforms of Vatican II, focusing on evangelization, social justice, and interfaith dialogue. Dialogue na. No? Anya ang nakapropose yun ng dialogue, maug yun ang Vatican II. Ayan, no? So, ingo di ana, no? Hantod karon ang Vatican II, wala pa yun ma-fully implemented. Sige pa natong pastoral reforms sa Vatican II, focusing on evangelization, social justice, and interfaith dialogue. So, wala, no? Kanabitaw, nakabantay mo may gala, kanabitaw mga sila si Father Darwin Bilaganto. Sila si Father Darwin ba? No? Kuan sila kanang dili nila tawgon og kanang debate, dialogue lang. Unya sa to pa kay dialogue, kanang buti pasabot og dialogue, sabot-sabot man na. Dili ra ta magsiningkahay, no? Kay labi na katong ako yung nagkanaw man ko anang makig-dialogue sila si Padre Darwin. Ang usa diha nga pastor nga singka-singka gyud mo nang moingon si Padre Darwin nga di ra ta magsingkahanay, no? Ano magsingkahanay man ta nga dili man ta kontra, no? Muna dialogue. Kanya kining pakig-dialogue, apil na sa na himong resulta na sa Second Vatican Council. Okay, no? So, ang teaching authority of the church, padayang ginaangtod karon, no? Sige na gitang kapanudlo. Sige na gitang gi-update, sige na itong gikuan ang ato ang kinaiya, ang ato ang kuan gitawag na ito, og sa English, og pakig sabot-sabot. Okay? So, dinila na sa kitakutob, ako rin gihapon kini yung ubus nga lang, Reverend Padre Edwin Academia Cab, malamilit nung sa kaninyo, manalangin ka na ito ng Diyos ng gagawang sanan, Mahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!